Sa unang pagbasa, gipasaligan sa Ginoo ang katawhan sa Israel pinaagi ni propeta Jeremias nga moabot gyud ang panahon nga magpili siyag hari, bag-ong hari sa Israel, nga dili lang mukuha nila gikan sa kaulipnan sa Ehipto o kaulipnan sa mga nasod dinhis kalibutan, kundili mo palingkawas gyud nila gikan sa kaulipnan sa sala, ug dili gyud mabuntog kining maong hari. Kahibaw mo kinsa ning haria? Kinsa man si Kusga. Tulo raman kabuk ang nahibaw. Mo nay resulta kanibitang magsigil ang tagsimba ting misa di Galio rata mo simba. Di kita mo simba kada adlaw, maglisod tag tubag, no? Kinsang haria ang gisaad sa Ginoo? Nangatog daday mo ganiha di ay. Si Jesus. Karon gisaysay sa atong ebanghelyo giunsa pagkatao ni Jesus, kining hari nga natawo, unsa may background sa iyang pagkatao. Una, na nanamkon ang babae nga ulay. Talagsaon gining haria kay ngano man ang nagmabdos niya usa ka babaeng batan-on, gibana-bana mga 14 ang edad, unya wa hilabtig laki, namabdos lang. Sama na, mutuo mo ana dili, kamong mga babae, tuo mo dili. Hoy mga babae, mutuo mo nga mamabdos ra mo bisag di mo hilabtag laki. Kusga. Tulo ka buk mutuo to askuan. Kamo day din di mo mga babae. Di mo mutuo ana. Too nya musugot mo nga mamabdos mo bisag di hilabtag laki. Mas daghan gid ang niingon di oy. Kung lisod man sa usa ka babae ang pagmabdos nga wa hilabtig laki, mas lisod sa usa ka laki katong ginganlag Jose nga uyab ni Maria nga sinayura na sila. Lisod daw aton sa usa ka lalaki nga ang iyang uyab, ang iyang pangasawunon mabdos ng daan unya wa pa niya mahikapi. No? Ambot kamo mga laki dinhi, ganahan mo mga sawa ng babae nga namabdos lag kalit niya wa pa gani mo magdog. Ingon sa mga laki, ngigagod. Ambot o kay kaming mga pari o ikumpara nimo sa ubang lalaki, kami man kuno'y pinakabuutan, ingon sila. Ambot lang ako, papangasawon kong babaeng mabdos ng daan. Unfair kay nastanan, hindi lang sa ko eh. Labi na gyud kung ingnon ko nga lalang ni Espiritu Santo, pastilan lisura ana nya ni sulti rabas Maria ni Jose nga Dio mabdos ko lalang sa Espiritu Santo. Maora ba to katong tulo ka buwan nga mibiya siya sa ila dito sa Nazaret kay mo alagad siya ni Isabel dito sa din man to si Isabel na mabdos Hudiya ni ngadtos Maria ni puyo og tulo ka buwan pag-uli is ila dito sa Nazaret ning galit lag ingon Dio mabdos nako lalang sa Espiritu Santo. Ingos Jose, unsa pala kang espirituhang imong naagian dito lakaw-lakaw kasdan? Siya mo sa lakaw nga to alagad ni Isabel porting layo ka muragikan tingali sa motong sa distansya na niya pila na ka miles muragikan dito sa Bugo abot siguro Santander tingaling gilayon na na ngayon ana niya ni istar pag ditong tulo ka buwan. Ikaw laki ka na umulisod kag tuo eh. Pero si Jose gitawag og taong matarong.
Si Maria sad gitawag sad og ulay og putli nga babae. Kini manggong mga putli kana ba mga pure and virgin, di gina ka maong mamakak. Kay kung mamakak ka, siguro mangyud ka nga madi na putli. Kamuro mga babae din putli mo o bakakon? Tubag mga babae. Mao na siya, wa mong tubag, mga bakakon kay mo. Bisag palayan lang gani mo, ilhan na mong namakak, no? Inyong buhok, di man na tinuod, bakak man na, no? Kasagaran ninyo, inyong mga kilay, bakak naman na, di naman na tinuod. Uban ninyo, mga naong ninyo, di man na mo itinuod nga kolor, inyo naman ang ipaputi-puti. Mga bakakon, kay daghang kay mga bakakon, no? Pero si Maria, wa siya maghuwat, nga mudako ang iyang tiyan aron mapangutana siya ni Jose. Siya mismo mo'y misulti ni Jose, "Diyo, nagsabak nako." Ana. Nabita to'y usa ka inahan nga ning kumpisal nako nya sige siya hilak kay ang iyang ikatulong anak kontra gyud kay siyang papa. Nya magsigi gyud kunog kulata ang iyang papa nya ang iyang anak murag musukol sa gid sa iyang papa, ikatulo na niyang anak, babae. Nako ngano ka na? Ingon din siya, "Pader, ikalay akong sultihan. Nagbuwag mi kadiyot sa akong bana pag humag katao sa akong ikaduhang anak, gibiyaan ko sa akong bana. Nya pagbiya sa akong bana, ning kamot kog trabaho, nya kay galisod mangyud ko, hangtod gitong nagsikog panghuwam og kwarta, wa man ginipahuwam nako. Ang nipahuwam nako ang among kaubas trabaho nga minyo, pero iyang hangyo mag-date mi tungod sa akong panginahanglan. Nakig-date ko pa diri ni ingon ko kausa lang ha." Ana. O pagdangtan ko og mga usa ka buwan, wa kuno siya dayon tunghae. Karon kay nibalik mang iyang bana, naghilak, nagluhod-luhod kay makig-uli gid niya. Di iyang gidawat. Pagdawat niya, siyempre, tinukhangay to the max gito. Wa kaabot kunog tunga sa buwan, wa na magi siya tunghae, na mabdo siya. Kinsa katong anak? Ikaw mo ba, kinsa tong anak? Wa man sa siya musulti kinsa tong lakiha iyang kauban basi pari siguro to. Kinsa tong anak? Ambot lang. Ano? Basta hasta siya gaduda nya karon kay pagkatao sa iyang anak mao man gilahi og naong sa tanan niya lang mga katunggaunang duha, lahi ning ikatulo. Hasta sang batasan mo na guilty kay siya. Ingon siya. Wa man sad siya mosulti siyang bana, di man siya parihang Maria nga nisulti. Kay nisulti pa to siya, bunog kay to siya siyang bana. Pero si San Jose kay matarong man nga tao, wa niya bunogas Maria. Nagplano lang siya nga sa hilom iyang buwagan. Kay sakit kayo, no? Sakit kayang gibati. Pero sa damgo ba? Gi-explainan siya sa anghel in his dream. Pagkabati gyud ni Jose sa aning explanation sa anghel unsa may gibuhat niya, mibalik siya ngadtong Maria og iyang gipangasawa si Maria. Kamong mga laking niya dinhi, ikakita ninyo sa iyong asawang namabdos niya, wa mo pakahilabot niya kay gikan pakas abroad niya, magplano kang mubuwag niya, niya padamgohon dayon ka nga pangasawa na kay swerte na mangasawa mo dili. Pangasawa na kay makaluwas na nimo mangasawa mo mga bana o dili. Ako mangasawa ko og ingnon ko kaning namabdos nga madre pader, swerte na ako nimong pangasawon. Ay maluwas kina siya. Mangasawa gyud ko. Pero niya manggoy laing sultis anghel
nga si Maria magpabiling yung ulay, wa din gisuwat pero mo na gisulti sa anghel nga si Maria magpabiling ulay hangtod sa iyang pagbalik ngadto sa Ginoo, nga ang pagpangasawa ni Jose ngadtong Maria maoday ang protective action, dili right over ni Maria. Dili ba kanang normal nga right sa husband over the wife, nga right na nako nga makig-sex ka nako kay imo gug kong bana. Wa na, gi-cancel na sa Ginoo. Ang iya is to protect the purity, the virginity, and immaculateness sa iyang asawa. Kana tingali mo ilabing lisod, ako di na tingi kumusugot ana. Mabdos ng daan, pangasawa, inighumag panganak, ayaw hilabti. Sus, Ginoo ko. Purti pa na kong antos anig pangasawang mabdos ng daan. Ang ikaduha, di lang gyapon ako, pastila. Kanyag mamabdos na sa nag-ikaduha. Nya ingnon lang gyapon ka, ayaw hilabti ha, kay sa Espiritu Santo ra gyapon eh. Pero kay si Jose, usaman katao nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang gibuhat, gituman niya ang sugos Ginoo. Kaning pulong diris katapusan, apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, wa na magpasabot nga paghumag panganak gihilabtan. Wa man gani siya kahilabot sa wala pa manganak, samot na paghumag panganak nga ning gawas na gyud ang mga mensahe sa anghel nga mauni ang anak sa Dios, kinsa pagoy ganahan mo hilabot anang giagias Ginoo. Awa, di mo ka-imagine. Ebe, kamo ko na, kamo, maka bugal-bugal mo, makahilabot mo anang, di ako gani mga apuhan sa unas, na akong mamagpapa, kanabang rosaryohan ba, o kanang crucifix, ba, nagibinditahan, abisag mo pa bindatahe, basta rosaryohan nga na-cross, ay, ayaw naglakari, dili ka mo lakad ba? Ana mo, ana? Awa mo, ana? O lagi ayaw lakad kay gabaan ka, ana? Oh, ayaw nag-ipatakag labay-labay. Kung saan man nag-ipatakag na nagbutang, binditado ba yan eh? Kanay na, bitaw? Labaw na gitingalig mo ingon, tagi-agian ba ni Ginoo? Anya, oy, naunsa gud taon. Lisod eh. Mauna, si Jose, usag yun ka modelo sa taong matarong. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Sa may pasabot ani nga ang taong tarong kanunay magsunod sa Ginoo ug mangita og Ginoo, mupalambo sa Ginoo diha siyang kinabuhi. Nindog tayo.